Emosyonal nga gisaysay ni Tese Ranke nga hangtod karon dili pagyapon niya madawat nga nahanaw ra og kalit ang iyang gipaningkamutan nga negosyong tindahan. Human maapil og kaugdaw sa nitabong sunog sa Purok 2, Tinago, Barangay Tigatto, Buhangin District, Davao City, Domingo sa hapon. Tapot lawas ra ang nasalbar sa iyang pamilya. Hasta ang iyang tinigom nga 40,000 pesos nga kwarta naapil og kasunog. Nabalaka siya kung unsaon nila pagbarug balik human sa insidente. Tanan mga silingan tabangin taon mi. Dili jud ko pwede, dili jud may komportable kung dili mabalik among balay. Ako usa ka single mom. May wala bisay makatabang sa ako Mao jud akong agulad akong negosyo mao gyud tip maningabuhi nako. Utog hapon na tabang na lang nila gahapon. Dili ko kadawat, dili jud nako madawat. Nanaitabo. Ug daw sab sa sunog ang balay sa pamilya ni Grego Borneo. Sama nila Tessie, tapot lawas ra sab ang ilang nasalbar niadtong higayuna. Matod ni Grego, nagsimba sila sa iyang pamilya dihang nahitabo ang sunog. Tibaluan pag-abot jud namo kay gikan man jud mi og simba. Mo ano jud ni panghitabo pag-abot ug daw na jud sa tanan. Pag-abot namo ang nabaluan sa taga bureau, short circuit jud daw ilang na bantayan. Ang short circuit ito sa kinatumyan nga balay. Pulos nagtinir sa Joliville Gym sa Barangay Tigatto ang pamilya nila Tessie ug Grego ug ang ubang mga nasunugan. Nahatagan na sila og pasiunang hinabang. Base sa gihimong assessment of validation sa City Social Welfare and Development Office, 16 ka mga pamilya ang apektado sa sunog. Usa ka dusandana nga balay ang totally damaged, samtang usa ka 3-story apartment ang slightly damaged. Sa validation ug assessment sa CSWDO, 980,000 pesos ang gibanabana ang danyo sa sunog. Wala hinuoy na angin nga kinabuhi o naangol atol sa panghitabo. Nasubay sa Bureau of Fire Protection nga electrical overload tungod sa flying connection ang sinugdanan sa kalayo. Nanawagan karon ang mga nasunugan ngadto sa publiko ug dugang hinabang. Mga silingan og isa tong maluoy. Tabangin taong ko ninyo. Kami tanan tabangin mi kay para mabalik among balay. Kay wala jud mi lain kapuy-an. Agan lang jud mi sa diri sa publiko diri sa tibuok nga Davao nga hinaot pinsa tong mga malumong kasing-kasing nga makalalay sa mong mga pinansyal kay wala man jud mi na kuha aning pagkahitabuak. Plano sa mga nasunugan nga didto ra gihapon sila magtukod og balik sa ilang balay. Nagpasalig ang CSWDO nga dunay madawat nga financial assistance ang mga pamilya nga sunugan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.